Kung ito bagay magipangita, you came into the right place because I'll be answering the question about why is sleep important? Ito ba? Ano bito importante kayo ang tulog? By the way, my name is Dr. Junes. I'm a nurse by profession and a rehab practitioner by specialty. But before we move forward, let me just give another disclaimer na tanan nato istoryahan diri is all for educational and awareness purposes only and is not intended to replace any actual or complicated scenarios. Ayan. So, let's go back to our question. Ngano importante ba ning ginatawag nato nga tulog? Okay? Now, sleeping, when we say sleeping, it is an essential factor for maintaining overall health and well-being. Importante ni siya para magpabilin nga plastar o ginsakto ang ato ang health o ato ang well-being. Okay? And gaplay ni siya ginatawag nato nga crucial role no in terms of bodily functions kung unsa gagana atong utok, kung para higayon nga makalihok ta and makapanarbaho ta and makabuhat ta sa ato ang pangadlaw-adlaw nga lihok. Alright? Now, there are things that we should be considering in terms of why it is important. So, there are 7 areas of focus na pwede maigo if we don't have enough sleep. Alright? Number 1 is what we call the cognitive function and memory. Now, kung matulog ganita, ang atuang utok kaya ina-process niya ang atuang mga memories, ang atuang mga na-learn niya mga information, and also gina-strengthen no, gina-pabaskog niya ang mga connection sa ginatawag nato nga mga neurons sa mga electricity diri sa atuang pangutok para at least musamot pa og ka-bright, mo enhance pa ang learning og mas capable pa ta in terms of like mga problem solving skills. And let's take note nga kung matulog ganita, always maka-help ang tulog sa ato ang focus, sa ato ang ginatawag nga attention, and of course ang very important nung ang ginatawag nato nga decision making sa ato ang day-to-day nga mga activities. So that's number 1, cognitive function and memory. Number 2 is what we call the physical health. Now in terms of physical health, kaning tulog maga-support ni siya sa ato ang bodily functions or parts sa ato ang lawas nga gabuhat sa ato ang mga lihok no, like for example ang ato ang muscle growth no, ang ato ang healing or ato ang mga tissue repair no, kani pong ginatawag nato nga immune system wherein gay na protect ang ato ang lawas sa mga foreign bodies and mga invaders no, mga bacteria, mga virus and mga fungals. And also kaning ginatawag nato nga deep sleep will allow the body to release, magpagawas ni siya ginatawag nato nga mga growth hormones para motubo ta and repair tissues as what I mentioned earlier. And also this will help make the body very essential in terms of kanang maka-recover or maga back to normal no sa mga injury or mga kanang mga bikil in terms of mga exercise or mga activities nato. So kana siya ang physical health. Also number 3 is what we call the immune system support wherein ang tulog kay ginapakusgan niya ang atuang immune system, thus maga-help ni siya no og protekta sa atuang maga-protekta sa kontra sa mga ginatawag nato nga mga illnesses, diseases or mga condition. And more so based on research, ang mga tao nga enough ang ilahang tulog will more likely recover or magahil o paspas sa mga sakit-sakit nga ilahang na-encounter compared to sa mga tao nga kulang-kulang og tulog wherein dali ra kaayo sila matakdan ug dali ra kaayo sila magriya. That is the reason why if you were able to notice that if you get sick, kung gihilantan ka or taas kayo ang imong temperature, gina-advise yun nga mag-rest sa katulog sa para at least maka-recover ang imong gawas. Okay, so that's immune system support. Number 4 is what we call the emotional well-being no, because if adequate gani ato ang sleep, if enough kayo nga ato ang sleep, maga-promote ni siya o ginatawag nato nga emotional stability and resilience. So we are able to cope up easily and we are able to adjust easily in terms of like having anxiety or ginatawag nato nga depression no, because kani siyang sleep deprivation man good, kaning sleep deprivation magatulod ni siya nga magaproblema ta in terms of like having mood swings or dili ra ta ma-irritable or naatay high risk for anxiety and of course katong gingon nga depression.
right? Wherein pag inusara ka, di husong kaon, dagan problema or permanently down kayo imong paminaw sa imong kaugalingon. Okay? And number 5 is of course metabolism and weight management, because lack of sleep no maka-disrupt ni siya sa ginatawag nato nga hunger regulating hormones, nga there is what we call an increased cravings no, nga magapangita jud og mga high calorie nga mga food, and if in case that happens, of course daghan nato ang kaon, dili siya controlled, dili pud siya adjusted og ayo, and therefore magataas tayo ng ato ang timbang. And take note nga chronic sleep deprivation is actually linked to weight gain, magapataas ng timbang, and of course a higher risk for ginatawag nato obesity. And take note nga if obese gani ang usa ka tawo, dira na dayon manggawas ang klase nga mga sakit like diabetes or high blood kaayo or hypertensive, and also mga high risk kaayo for mga cardiac problems or mga stroke issues, no? And in relation to that, number 6 is what we call the cardiovascular health, because if we have good sleep no makatabang ni siya nga maga-maintain sa ato ang cholesterol level, sa ato ang high blood pressure, and of course kaning ginatawag nato nga inflammation level sa ato ang lawas. And if controlled na siya, hapsay ra ang dagan, but if dili gani na siya controlled, dira dayon mangabot ang mga sakit-sakit. And if we have enough sleep, syempre it reduces the risk of heart problems or mga heart attacks, and most especially sa stroke. And lastly, number 7 is kinatawag na itong hormonal regulation, no? Because ang sleep is actually the key to regulating hormones, and muna siya ang pamaagi no nga mahapsay ang ato ang tubo, or as what I've said, the healing and the recovery of our body. And if there is less sleep no, or if kakadisrupt ang ato ang sleep perme, dira na dayon gakapektuhan nato ang natural rhythm and ang ato ang growth, wherein dili na proper na dayon, because poor sleeps always affects what we call the cholesterol, or what we call the stress hormone. Taas ang stress hormone nato if less ang ato ang sleep, and also it can disrupt again what we call the natural rhythm, the insulin, and of course the glucose processing no muna dayong naay mga diabetikon nga mga tao, kulang-kulang ang ilang tulog. Okay? So always again take note, it can disrupt the cognitive function and memory. We have the physical health, the immune system support, the emotional well-being, the metabolism and weight management, the cardiovascular health, and of course nonetheless the hormone regulation. Okay, so it is important to get enough sleep, probably like 7 to 9 hours or more, and this one will improve our mental well-being as well as our physical health, our resilience, and most importantly it will help us with having a quality of life. All right, so hopefully daghan mo natunan karong adlaw, and always remember, sulay-sulay ug ugma pero ayaw lang gyud sulay ug droga. Ayo-ayo di.